halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Dios gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi, imong gihalad, halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Dios gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun, simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok na mo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Maing buntag, maing hapon, ug maing gabi ang atong tanan. Pasalamat ta sa Ginoo sa lain na pod nga oportunidad nga gihatag kanato din kita makatuon sa iyang pulong og maghatag siya kausaban sa itong mga kinabuhi, pinagi siyang pulong o paglihok sa iyang balang Espiritu Santo. So kung bag-o mo naatay tulo ka service sa diri atong YouTube account diri sa The Living Christian Church, na Chinese, na English, ug na Cebuano. Depende na lang unsay imong ganahan. Cebuano ba o sa mo mas maayo man sa masabtan, Chinese ba or English. So pili lang mo nara dira at i-scroll lang ang mga videos dira. So again, if namoy mga Biblia, ang atong pagtulunan karon nasa Efeso gihapon. So Ephesians or Efeso 4:17 kutob sa 32. So in Ephesians 4:17 to 32. So kung namoy mga Biblia, palihog kog abli. So akong basahon in New Living Translation gihapon niya, pero gihapon ko lang sa Bisayaon niya. So ang pulong sa Ginoo nag-ingon dira sa Ephesians chapter 4:17 to 32. With the Lord's authority, I say this: live no longer as the Gentiles do, for they are hopelessly confused. Their minds are full of darkness. They wander far from the life God gives, because they have closed their minds and hardened their hearts against Him. They have no sense of shame. They live for lustful pleasure and eagerly practice every kind of impurity. But that isn't what you learn about Christ, since you have heard about Jesus and have learned the truth that comes from Him. Throw off your old sinful nature and your former way of life, which is corrupted by lust and deception. 23. Instead, let the Spirit renew your thoughts and attitudes. Put on new nature created to be like God, truly righteous and holy.
So stop telling lies. Let us tell our neighbors the truth, for we are all parts of the same body. And don't sin by letting anger control you. Don't let the sun go down while you are still angry, for anger gives a foothold to the devil. If you are a thief, quit stealing. Instead, use your hands for good work and then give generously to others in need. 29. Don't use foul or abusive language. Let everything you say be good and helpful, so that your words will be an encouragement to those who hear them. And do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. Remember, He has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words, and slander, as well as all types of evil. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God, through Christ, has forgiven you. Let us pray. Labing gamahan ng dalay ko ng mga Diyos. Salamat, Lord. Din nasab, Lord, imam kita gaglay nga oportunidad nga makatuon sa mong pulong. Lord, itugot ng mong balangis Espiritu Santo may magalihok sa mga kinabuhi karon. Pinagi sa mong pulong, tagi kausaban mong mga kinabuhi. Kani Lord, magdalang kini kay maya sa imo. Ginoo giyahay mi unsa man mga butang nga naga-bother namo karon sa pagpaminaw sa imuhang pulong, natulad mo ni pangtangtangon. Wala problema man, kasakit or unsa man Ginoo. Bisan Lord akong giampo sa mga tao nga naminaw karon na mo focus diha sa imong pulong. Biyaan ang mga butang nga among gipangbuhat karon kundi maminaw ra gid mi sa imong pulong Ginoo. Ni focus ng time namo diha kanimo Ginoo. Salamat kay Ginoo sa kaning chance nga maghatag diri kanamo. Ning tanan Lord ang gipangig pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag or may hapon or may gabi, depende noon sa kaorasan nagtanaw sa tuang video. So diri Ephesians gisuwat di hapon ni Apostol Pablo. So gisugdan niya sa verse 17 niya siya, with the Lord's authority I say this, pasabot gikan sa Ginoo ang iyang authority, dili sa bisag kinsa lang. So gikan sa Ginoo. Yun siya, live no longer as the Gentiles do. Again, sa atong mga previous nga message, naka-learn ta nga ang kaning letter para ni sa mga Gentiles, no? Nga gi-reveal na ni Apostle Paul ang mystery nga diin ang kaluwasan para sa tanan, dili lang para sa mga Hudiyo, kundi apil ang mga Hintil, Gentiles. Ikaw ug ako, we are considered Gentiles. So kung dili ka Jew, Gentile ka. So Hintil ka. So ningon si Apostle Paul gi-reveal na diha through Jesus Christ ang mystery, no, sa mga Gentiles mo nang. So ang karaan nilang ang kinabuhi mga Gentiles. So sa dihang ningon si Apostle Paul, live no longer as the Gentiles do. Pasabot ingon siya, ang kaning mga butang nga atong naandan ayon na nigbuhata. Kumbaga, kung inani ka sa una, lahi na imong kinabuhi karon. So murag kung mo kuha tag sample, mura bag, for example, ako, example lang ha, nga nagdako ko, for example, nagdako ko sa kalsada, kanang walay pamilya, no, niya. Mura gina akong kinabuhi, mura akong street kid ba, street children, ana, mamasura, mamasura, para makakaon, maglimos. So karon, may usa ka generous or buotan nga tao, nga kwartahan, kung iya kong gi-adapt, iya kong gipapuyo sa balay, iya kong gisaninaan, iyang gibutang into paper, nga mahimo ko niyang anak. So, ang akong kinabuhi dapat mausab na, di ba? Kaya nga naman, nan mo ko'y bag-o. Di na mo ingon nga, mubalik rin hapon kong pangwan, pamasura, balik rin hapon kong panglimos, di ba? Dili na, kaya nga naman, naan naman ko'y amahan, gi-adapt naman ko niya. So, same anang nga concept, ang gana ni Apostol Pablo doon siya, ay, ano to mo kinabuhi sa una nga Gentiles, katong inato, katong karaan yung mga kinabuhi. Kung ingon siya, iyang gipadayon, for they are hopelessly confused, ingon sila, wala sila paglaom or naglibog sila. So karon klaro naman ang kaluwasan nga diha ni Jesus Christ. So manang ni Apostol Pablo ingon siya, ayon na nang kinabuhian. So Paul nagsuggest sa Apostol Pablo, or nag-ingon si Apostol Pablo sa iyang pulong nga
ang imong karaang kinabuhi kalimti na to, ug na natin bagong kinabuhi, which is muna ato ang topic karon kabuntagon, bag-o nga pagkinabuhi or a new lifestyle, bag-o nga pagkinabuhi. So kung unsa ka sa una, dapat na tong talikdan. So di na ta magdugay-dugay kundi ato hisgutan ng mga karaan ato nga kinabuhi unsa man, mga naibisyo, mga sugarol, mga libakiro, mga uwagon, bisag unsa nga mga butang, di ba? Daghang mga butang nga ikaulaw nato nga sa una natong kinabuhi o karon bag-o na ta. So ningon sa Apostol Pablo, kalimti na to. Ayo na pagkinabuhi nga sama atong kinabuhi sa una. Nga naman bag-o na imong kinabuhi karon. Again, sa kung ingon sa previous atong mga message naka-learn ta nga si Jesus Christ natong kaluwasan ug bag-o na atong kinabuhi sa dihang iyatang gidawat nato si Jesus Christ natong Ginoo mangluluwas atong kinabuhi. Wala na nagtuyok sa tuwang kaugalingon kundi naa na dira sa atong Ginoo. Nya bag-o na tang binuhat sa Ginoo ang karaan, wag tang nang bag-o na ana. So man nga si Apostol Pablo nga ayaw na pagkinabuhi ato mong karaan nga kinabuhi. Unsa mga karaan pagkinaran kinabuhi? Basin mahadlokon, bisyoso, inana mga butang. Same pareha sa ato nga sa dihang gidawat nato si Jesus Christ isip na Ginoo mangluluwas, ikaw ug ako atong kinabuhi dili na sama sa una, na bag-o na ang karaan na wala, bag-o na abot, bag-o na akong kinabuhi, bag-o na ang imong kinabuhi. So nang dili na ta magkinabuhi sa itong karaan nga kinabuhi. Sa akong illustration ganina, napaday street children nga ma-adapt na mobalik gihapon siya sa pamamasura, di ba? So sa dihang giluwas nato sa Ginoo, talikdan na nato ato ang karaan ng mga kinabuhi. O gi-enumerate ni Apostol Pablo ang mga butang nga unsa may angay natong usbon. So sagad gisuwat diri mo nakita ni Apostol Pablo sa problema ngadto ato nga time. So mo na yang gisulti nga mo ni nana. For example, lingon siya nga libakira ka ay napanglibak imong pagstorya dapat makabless sa other nga mga tao nga naminaw nimo. So may nana ang butang. So ato lang tan-awon karon. At the same time, ato pong tan-awon ang atong kagalingon kung unsa ang mga butang nga karaan ng kinabuhi nga dili mahimot ang Ginoo nga kinabuhi nato sa una nga angay nato usbon. Unsa may angay nato usbon sa atong kinabuhi. So again ay duha ka butang nga akong ganahan i-highlight ang kabuntagan. Una kay atong i-avoid ang mga immoral nga lifestyle or atong likayan or atong kalimtan or atong talikdan ang atong karaan nga pagkinabuhi. Ang dili maayo nga pagkinabuhi sa una. So unsa man mga butang? So ningon diri Apostol Pablo sa 17 ningon sila kani mga butangan siya, with the Lord's authority I say this, live no longer as the Gentiles do. Muni ang imong una nga kalimtan or talikdan. For they are hopelessly confused. Ang pagkalibog or wa kay assurance ba? Di ka sure. So kung pangutanon di ka. For example, kung balik na si Jesus Christ karon, andam na ba ka matubang niya? So kung ikaw, kung karaan mo kinabuhi, man yun ka nga, hala, ako kay baw. Di ko sure. Kung dawaton ko sa Ginoo. Pero karon na kay baw ta nga dili day tungod sa ato ang buhat, di ba? Sa paghisgutan last week, dili tungod sa atong buhat, kun dili day tungod sa kay pangamatyan ta ni Jesus Christ, ug atong i-accept ug ato siya papuy-on sa atong kinabuhi. Diha nato makuha ang kaluwasan. Syempre makaingon gid ta. Oo, kuyog ko sa Ginoo. Nga naman, kay dili man tungod nato, tungod man sa gibuhat ni Jesus Christ. So di naka-confuse, wala ka nalibog. So kung bang tao, daghan gyapon kayo mga Kristiyano mo ato sa simbahan, nalibog gyapon. Daghan gyapon gikalibtan gyapon, especially sa kaluwasan. So ningon sa Apostol Pablo, wala na ta ana sa una. Giklaro na. Klaro na. I hope na klaro na sa ato ang atong kaluwasan. Nanatay assurance diha sa Ginoo. Dili tungod sa atong binuhatan ha. Ato naghisgutan last week. So kung wala mo nakadungog sa message last week, balikan ninyo ang video last week. Og dito giklaro na to nga ang kaluwasan gikan sa Ginoo sa diha nagpakamatay siya ngadto sa cross. So di na ta maglibog, di na ta ma-confuse. Di na ta ingon nga wala tay paglaom kundi puno na ta sa paglaom nga sa pagbalik ni Hesus Kristo muna natong gihuwat karon sa iyang pagbalik. Naman sa iyang pagbalik wala nay kasakit, tanan mga problema wala na, limpyo na sa Ginoo. Atoa na lang maglipay na lang tauban diha sa Ginoo. No. So di na ta puno na ta sa paglaom karon, doon na ta ingon nga walay paglaom. So una ba't kaning mga immoral nga lifestyle mo ning klaro ni Apostol Pablo ingon siya, their minds are full of bantayan yung word nga their, kaya pasabot ilaha na wala na ilabot sa tuwa.
Ingon siya, their minds are full of darkness. Ingon siya, our minds, wala siya maingon, dili, there, ilaha, atuad, dili na. Ingon siya, puno og darkness. Ang ilang pangunahuna, sa mga butanga ha, mga immoral lifestyle, puno og darkness ang lang kinabuhi. They wander far from the life God gives. Kung unsay kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, magkinabuhi nga Kristohan, isip nga Kristohanon, wala nang kinabuhi ang kanang tawhana. Which is dili siya something bag-o sa ato, di ba? Kung tanaw nimo ang kalibutan karon, puno jud kayo og darkness. Kay war, mag-unay, kung tanaw nimo sa balita, no na kung nakuha nga balita nga usa ka amahan giitsa ni ang anak 6 months old nga bata iyang giitsa. Namatay ang taon ng bata. Kumbaga, di na ta may buong anak. Apostol Pablo ningon, mo man ilang kinabuhi sa una. Bisag kita na natong kinabuhi sa una, wala tayo paglaom. Puno sa darkness. Naglibog ta. Mag-wonder ta, magpalayo ta sa kinabuhi ang gihatag ni sa Ginoo sa ato Nya, ingon pagid siya. They have closed their minds, gisrado ilang hunahuna. Harden their hearts, gipaggahi ang mga kasing-kasing. They have no sense of shame. Ato na isgutan ron. They live for lustful pleasure and eagerly practice every kind of impurity. Ito na yung tagsa-tagsaon. Ngayon siya, they've closed their minds. So, dili sila open-minded. Kung makikisgat na lang gani kapag makadungog lagi about sa Ginoo, di na sila ganahan. Makadungog, inuhalan na. Una-una din, relihiyon din pasanginlan. Di ra bagid na relihiyon, relasyon ra bagid na sa Ginoo. If wala kay relasyon sa Ginoo, bisag unsa man mo relihiyon dira, wa gid na, di gid na makatabang nimo. Kaya again, ang relasyon sa Ginoo ray makatabang nimo nga naman tungod sa pagpakamatay sa Ginoo, dili tungod sa mga relihiyon, kundi tungod sa pagpakamatay sa Ginoo na anatay tsansa nga mabalik ang atong relasyon dira sa Ginoo tungod sa pagpakamatay ni Jesus Christ. They harden their hearts against Him. Ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing, no? Ang gyud marag gitawag ito sa English ba stubborn ba, marag di sila way pake, or di man nga way pake, kundi mura sila nagpagahi lang gyud ilang bisag kay bawo na gyud sila nga di maayo na gyud. So inahan ko no atong kinabuhi sa una. So dapat ato na yung mga talikdan yung mga kinabuhi. Kani pag yun sa verse 19 siya, they have no sense of shame. Di na maulaw, which is sa akong giyon pa, di na siya something bag-o sa ato kay bisan karon tan-aw nimo social media, daghang mga tao, especially daghang mga tao nga mga laswa or mga laway tan-aw mga kinabuhi, magpakita sila mga private parts para makakwarta lang. Pero once like sense of shame, ang uban kay mga pa, muna niya akong trabaho karon, muna makakwarta mo ko ani na ang uban encourage pa slay girl, slay queen na magbuot silang kinabuhi. Kumbaga wala na kaulaw ba? Wala kaulaw. Nga naman kay puno man sa darkness ang kinabuhi. Puno sa darkness. Gipagahit nila lang kasing-kasing. Ila pag yung sirado ilang mga nahuna diha sa Ginoo, nag-wonder pag sila palayo sa Ginoo. And kung makabantay mo nga sa the way kung mustorya nga sila ilaha kay dili na kita, di na may natong kinabuhi, ilaha na sila na, and I hope kita makaingon punta na nga ilaha sila na. So no sense of shame, di na sila mauwaw. They live for lustful pleasure, mga uwagan, no? Ngayon maraging maragay na paminaw ng uwagan, pero tinuod mga butang karon di nagid na kaingon nga nga lain na paminawon oy nana kay tinuod man bisag asa ka mo tan-aw, bisag asa ka mo adto, naanag yung mga tao nga mga anak nga normal na lang jud kay para nila nga nang mga butang nga naiuban, di sa ta mo judge, no? Kay naiuban nga tungod lang gid sa kalisod silang kinabuhi, naiuban nga gyud. Pero mailhan man na kay kung ang usa ka tawo tagaan nimo chance nga talikdan ang mga kinabuhian nga sa una, talikod gina same sa ako, same sa imuha, di ba? Nganong namon ta diri karon, nganong natong nanomang ma-enjoy man natong presensya sa Ginoo, nga naman kay gitagaan tag chance nga atong nakita pinaagi sa Biblia, gihatag ni Jesus Christ ato ang gigrabo, atong gidawat ang gasa dili tungod sa tuwa, di ba? Dili tungod sa gasa nga gihatag. So kung gingon pa katong mga tawo nga minana, if tagaag chance kung tinud anay gyud nga tungod sa gipit lang gid sa kinabuhi, tagaag chance kung mahawa sa sila mga kanang inana nga lifestyle, mahawa gid na sila. So inana, so they eagerly practice every kind of impurity.
kumbaga layo ra jud kayo sa ganahan sa Ginoo, no? Naman kay ang Ginoo ganahan sila to live a life, ganahan si ang Ginoo nga kita to live a life of pure dili impurity. So kaning mga immoral lifestyle mo yung mga gipangasulti ni Apostle Pablo diri. Ug daghan pa mga butang. And I know nga ikaw kaila kasi mong kinabuhi, kaila kasi mong galingon, kay bawo ka sa mga butang nga imong gipambuhat nga dili kaymayan sa Ginoo. Unsa man to mga butang nga? So I challenge you karon sa diyang naminaw ka, hunaw na ang mga butang, unsa man nga tan-aw nimo nga dili maka himaya sa Ginoo, basin libakiro kay ko. Basin sige na ko paglibak, basin sige ko pangaway. Basin akong kagalingon ra akong ginahuna. Again, ikaw ray na kay baw ug tan-awa. Ang gingon ni Apostol Pablo, ayon na pag kinabuhi ang mga karaan nga kinabuhi. Dili naman ikaw ang ikaw sa una. Bag-o naman ta. Dihang gidawat na to si Jesus Christ. So avoid na nato mga immoral nga lifestyle. Ato na siyang talikdan, ato na nang biyaan nga mga lifestyle. Bag-o naman ta diha sa Ginoo. So maningkamot ta nga magkinabuhi nga makahimaya sa Ginoo. Ha? Unya, ikaduha og last, we are to adopt spiritual lifestyle. So kung maning immoral lifestyle karaan nga pinabuhat sa una, dapat buhaton. So di lang day talikdan nato itong mga butanga, napod tay idungag, napod tay angay nga buhaton. Kumbaga kung natay hubuon, napod tay suoton. So mo ni ang spiritual nga lifestyle. Ingon dire sa 20, ingon siya. But this isn't what you learn about Christ. Again, ka-learn ta about ni Christ no, unsan kinabuhi nga ganahan ni Kristo sa to. Iyang ginan mga tawo nga di na mo ang ganahan nimo. Ang ganahan ni Kristo nga inyong na-learn siyang pulong. So since you have heard about Jesus and you have learned the truth comes from Him. So muna ni mga butang siya. Throw off your old sinful nature. Ilabay na tong karaan nga makasasala nga kinabuhi. And your former way of life, o the way tamang kinabuhi sa una. Di ba? Sa kung gingon pa. Katong imong ginawa na ang mga butang. Katanaw ni mo dili makahimaya sa Ginoo. Bisin sugal, bisyo, bisin unsa. Tanaw ni mo, ikaw ra may nakaibaw sa mga kagalingon. So ilabay na to. Throw off all those mga kinabuhi. Sinful nature. So which is corrupted by lust and deception. Instead, so samtang imong itong ilabay, instead unsa imong buhaton, let the Spirit renew your thoughts and attitude. Let the Spirit, ang kaning nga word ni Spirit, mo siya ang Spirit ni God, i-renew ang imuhang panghunahuna o ang imuhang kinaiya. You allow Him, you allow God to renew or bag-uhon ang imong panghunahuna o ang imong kinaiya. Again, dili man nato kaya buhaton sa tong kagalingon. Mabag-o nato atong hunahuna o atong kinaiya. Karaan nato inana ang gihapon ta. Mo atong sinful nature, pero ang Ginoo makabuhat ana sa munang atong pangayon sa Ginoo. Ato jud iyampo nga Lord, usba ko na una. Usba akong pagkinabuhi. Hindi na ako kaya kung wala ka. Tabangi ko. So you let the Spirit renew. Usbon atong una-una. O sa dihang usbon sa Ginoo atong una-una o atong attitude mo ni mga gawas. Mo ni angay atong panglikayan nga siya. Stop telling lies. No. Og nakayot ani nga passage kay sa dihang moingon si Apostol Pablo, ayan nagbuhata. Moingon siya, buhatan ni kumbaga nay hubo, nay sulob. So tangtangon, nay idungag. So kumbaga inana. So immoral lifestyle, hawaon, spiritual lifestyle, isulob. Unsa ni mga butang? Una, immoral nga lifestyle sa stop telling lies. Ayon na sigpamakak. Ayon nagsigpamakak. No, guilty taning. Check butang na to, check na to. Oops. Ito kasi ko pamakak. Ayon na sigpamakak. And then unsa man day buhaton? Let us tell our neighbors the truth. For we are all parts of the same body. So the same body ang pasabot ni Apostle Paul diri usa ka lawas diha ni Kristo, which is ang church. Ikaw ug ako, we are considered the church, body of Christ. Usa naman ta ni Kristo, siya atong head. So di na ta mamakak. Ano man kay atong head, di man kay bakakon, Jesus Christ. So tell your neighbors the truth. And the truth nga gisgutan niya about Jesus Christ Himself also. Jesus is the way, the truth, and the life. No one can come to the Father except through Him. So Jesus, tell your neighbors about Jesus. Instead of telling lies, tell them about Jesus Christ. Ikaduha nga siya, don't sin by letting anger control you. Don't let the sun go down while you are still angry. So ayaw pagkasala sa dihang imong
ipakontrol ang imong kinabuhi diha sa imong kalagot. No, usahay naman yung mga butang ana, maglagot ka, pagka Ginoo na bati di mayo. So ayaw na padala ng mga butanga. Ingon siya, don't let the sun go down while you are still angry. Kumbaga, ayaw huwata nga mo usap ang adlaw nga mga lagot gihapon ka. Kalimti ang mga butang. Usahay lisod ning mga butang nung minani, especially kung may mga tao nga nagbuhat og di maayo sa imong nga lagot kay ka. Kailangan jud mo baws. Ang ina ng mga butang ba. But again, mo ni mga lifestyles nga ginahan Ginoo. Ayaw nagbuhata. 28 ingon siya, if you are a thief, quit stealing. Kung kawatan ka, ayaw nagpangawat. Simple as that. No? Ang mga form of kawat, no? Ambot, if na makarelate na to dire, mo, but nga ng Ginoo nga ayaw nagpangawat. Instead, ingon siya, so tuhaon na, di ka mangawat. Instead, instead, use your hands for good work. Gamitin mo mga kamot instead of mangawat, maayo nga mga trabaho, kumbaga marangal ba. No, dagan na mga ingon ng inana nga, bahalag, usahay mo nun, atong paglantaw sa mga work, gani usahay nga, ubos kayo nun, yung atong nagamit nun nga sample, di ba maayo, pero kanang kasagaran ng sample nga, bahala nag janitor ko, or bahala panday ko, basta marangal akong trabaho, which is tinuod, no, instead of mangawat, ay pag mo trabaho ka, itagaan mo ito sa Ginoo kamot, kusugin siya, instead, use your hands for good, hard work. Pero wala pa siya naumandra. Ningon siya, and give generously to others in need. Oh, grabe ha. Kung kinsa tong kawatan, instead of kawat, tangtangan ng papangawat, isulob ang mahinatagon. Oh, grabe ha. Kumbaga, turn yun, or tuyok yun sa mong karaan nga kinabuhi, no? Instead of mangawat ka, ang kawatan, ang thief, nahimo ng giver. No, manghatag na. Ikaw na manghatag. Pinaagi sa mga pagtrabaho, ikaw na yung manghatag. Instead of mangawat. 29. Verse 29. Don't use foul, abusive language. Let everything you say be good and helpful, so that your words will be an encouragement to those who hear them. So ayaw nagamit og mga foul, mga pamalikas, mga abusive language, kay mong ni-abuse, no? Uso kay ng bullying nga pinaagi sa verbal. No, di nakabantay usahay sa mga anak, sa mga ginikanan, na mapasakitan nato sila pinaagi sa ato ang pulong. Pero siya ayaw nang gamit og mga abusive words. Ngayon siya, let everything you say be good and helpful, dapat makatabang. So kumbaga hunahunahon sa before isulti, kung naglagot ka, connected ni sa anger kina, kung naglagot ka, syempre ang imong pangsulti gid mga dikid mga maayo nga mga butang. Pero hunahunaan sa maayo before ni mabuhitan. Imong nanawon nga dapat maka-encourage ang ako ang pagstorya ani. Ingon anya dire sa 31 pa dayon, get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words, and slander, as well as all types of evil behavior. And do not bring sorrow to God's Holy Spirit by the way you live. The way you live. Sorry. Let everything you say be good and helpful, so that your words will be an encouragement to those who hear them. So kato, ang mga word mo kan 32, instead be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another just as God through Christ has forgiven you. So connected siya sa katong anger sa imuhang tungod sa imong kalagot na mga abusive words nga mga masulti, mga butang nga di angay isulti, mga foul words nga dili makahatag panalangin ningon siya. But instead ingon siya, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another. Sa imong kalagot, no, ingon siya, dapat tender-hearted, forgiving one, lisod kayo, lagot gud ka, imong pasayloon instead of lami man kay ibaws, di ba? Wala na mga butang. So muna giklaro ni Apostol Pablo nga di na ikaw, kung ikaw to sa una, wa pay Ginoo sa imong kinabuhi, so ingon niya, pay Ginoo sa imong kinabuhi, imo ginang buhaton, mubaws gyud ka. Pero karon pag una mo ni siyang spiritual. Again, akong gigon ganina, pangaytabang sa Ginoo, di na to kaya buhaton kung wala
ang Espiritu sa Ginoo. So mo ni siya magtabang sa tuwa nga mabuhat niya itong mga butanga, dili ni sa atong kinaugalingon lamang, kundi sige, lihok gihapon ni sa Ginoo. And then ingon siya, be kind to each other, tenderhearted, forgiving mga pasayloan mga tag-usa. Kani pinakanindot ningon siya, just as God through Christ has forgiven you. Nahatag siya sample si Christ. Atong tanawon ang sample ni Christ, and let us end ani nga sample. Si Christ ang atong Ginoo mangluluwas, nagmugna sa tanan, naghatag og kinabuhi. Unsa gibuhat sa tao? Nakasala, di ba? Kita nakasala ta. Balik sa unang panahon nakasala. Karon nakasala ta, ang Ginoo na iyang gi-extend niyang grasya, ang iyang kaluoy, iyang compassion sa tuwa, nga naman tungod siyang gugma. Nisaad siya nga napay muluwas. Kay tungod sa sala, unsa to nabuwag ta sa Ginoo. Pero nisaad ang Ginoo. In Genesis 3:15, no? Giklaro na nga naay tawo nga muluwas sa mga katawhan tungod sa sala. Kay bawang Ginoo sa atong paningkamot, di ginato maluwas sa atong kinabuhi. So mo nang ningon siya na muluwas. Muna si Hesus Kristo. Fast forward, Jesus Christ na tao. Sa dihang na tao si Jesus Christ. Unsa gibuhat ni Jesus Christ? Kung tanawon sa Bible, ang iyang gibuhat nagsangyaw ra gid siya. Nagtudlo na walay laing daan padung sa amahan siya. Sa iyang pagpakamatay, ang mga tao na kaluwasan. Pero unsa gibuhat sa mga tao? Wala nang kontento na pagkasala. Gibastos si Jesus Christ. Giplat siya nga patyon. O ila yung gipatay. Ila yung gilansam. Tungod na sa sala. Tungod kay katong giingon na ito napuno sa darkness ang katawhan. Gigamit sa Ginoo. Sa dihang pagkamatay na gipatay siya. Ang atong mga kasalanan iyang gidala. Ug way laing makabuhat anak kung dili si Jesus Christ nga naman kay siya ang walay sala nga nagpakasala para luwason. Kumbaga iyang gikuha or iyang gidawat, iyang gialsa ang atong mga kasalanan, iyang gipakamatyan dito sa cross, imuha o gakuha. So ningon siya. So pangutan na, deserve ba ta nga pasayloon sa Ginoo sa atong mga actions? Diba dili? Same sad kumaingon ta. Kung natay kalagot sa kataw. Mahuna na ta. Di man siya deserve sa akong pasaylo. Pero tanawa, si Jesus Christ yung gibuhat as an example ni Apostol Pablo. Just as God through Christ has forgiven you. Hinaani nga pagpasaylo, wala na-expect. Ang ginawa man nag-expect og something. Basta kay gipasaylo ta, pinaagi sa pagpakamatay ni Hesus Kristo ngadto sa cross. The same sa tuwa. Managing ng Apostol Pablo, tanawa. Ang model na to si Christ, ayang pagpasaylo sa mga katawhan. Bisag di ta deserving nga pasayloon. Ipasaylo ta sa Ginoo, ipakamatyan ta sa Ginoo. So kaning mga kalagot na to, mga bitterness, mga anger, nga ganahan ta, manakit, mayroon ta, mga use of mga harsh words, slander, all types of evil behavior. Ningon dala sa verse 31, ningon din ang Ginoo nga, forgive one another, just as God through Christ has forgiven you. I hope nga sa ato ang pulong karon, no, atong masabtan nga ang atong karaan nga kinabuhi dapat ato natong kalimtan. Di naman ta kinsa ta sa una, bag-o naman tang binuhat sa Ginoo karon. Pag-o natong kinabuhi gid niya nagitagaan tag second chance. Kumbaga sa illustration ganina, kung atong kinabuhi na puno, kumbaga mura tag street children, mura tag basurero. Pero karon giadapta sa Ginoo siyang pamilya, pinaagi ni Jesus Christ sa piyang pagpakamatay. Mabalik pa data sa itong mga karaan ng kinabuhi. Mabalik pa data sa pagpamasura. Balik pa data ng mga butanga, pagpanglimos. Nga na naman ta. Uban sa itong Ginoo. Again, encouragement. As an encouragement sa ito, magkinabuhi ta nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Magabot ta. Migamhanan nagdalay ko ng mga Diyos. Salamat Lord sa imong pulong. Nagpahinumdum ka na mo Ginoo. Kanindot sa imong saad. Kanindot sa imong gasa nga gihatag diri ka na mo Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pagpasaylo sa mga sala, pinaagi ni Jesus Christ, Lord, sa imong pagpakamatay ngadto sa cross. Lord, akong giampo nga hinauta, Lord, nga amo nang talikdan yun. Sukad karon among talikdan ang among karaan nga kinabuhi. Kung magkinabuhi, may kinabuhi nga uyon diha nimo na makapahimuot ug uyon sa imong mga kabubuton, Ginoo. Kung giampo, Ginoo, makaton mi magpapasaylo sa uban nga nakasala namo, pinaagi sa paglantaw sa model
nga gibuhat ni Jesus Christ pagpasaylo sa among mga sala bisag dili kami takos nga pasayloon Ginoo. Salamat kay si mong pulong Ginoo, hinotag kini Lord maghatag dunga di lang kaalam sa mga nahuna kundi sa among kinabuhi nga nay kausaban Ginoo. Ina nga paagi Ginoo, mahimaya ka. So salamat kay Ginoo sa tanan Lord. Yung tanan Lord ang gipangig pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pagkamaayo mo, pagkabuutan